Good evening to all our lovely mamas and their families in Bohol and beyond. This is your Ate Ja again, and we are here at our weekly talk. So this evening is still the continuation of our Breastfeeding Roadshow in the celebration of the World Breastfeeding Month. So the previous weeks, we all learned and enjoy all about breastfeeding. And we talked about breastfeeding myths, we talked about breastfeeding support, and on how important it is to ask for help. Last week, we talked about the pediatrician's view of breastfeeding. And tonight is the answer to the common breastfeeding concern nga patay mobalik na gyud kog trabaho unsaon na lang yun ni makapadayon pa ba ako sa akong breastfeeding journey. But before we dig in further, let us have few announcements and pasalamat. So thank you to all our sponsors. So GCGMH, our partner Yune Kanunay. Then we have Pediatrica, Crisa's Cakes and Pastries, Beauty and Beyond. We have Thai Royal Spa, The Baking Mama, Bohol Bloggers Collective, Libruhan, and the Department of Health. Salamat kayo sa inyong suporta for the whole month of August. Then mga pahibalo. So our rules for the raffle. So you must have liked the Boholana Mami Tribe page, share the current talks poster, and it must be in public. Comment a heart below this strip with your complete name, and dapat walay duplicate account. Then winners from last week's talk can't win again this week, but please do stay with us tonight. Ayaw pamiya kay dili na makadaog mamiya na. Another pahibalo is Pau Pau. You are our 1,250th likers atong page. Hatagan ka namog until today, Mami Pau Pau, to contact the page para makuha ang imong special gift. And if dili, abangan nato for i-reserve nato ang imong special gift pack sa ika 1,500 na liker. So may na lang kay dili perishable ang atong gift, so pwede pa natong makip. Another pahibalo is Pediatrica gift pack winners gikan sa pag big latch on adtong August 2 until the katong 3 weeks nga nilabay kain pa gyud ang Pediatrica gift packs. Ayaw ka balaka kay we will message you and we will inform you through the page nga ning abot na ang ato ang Pediatrica packs. So all winners from previous weeks, including sa mga wala pa naka-claim sa prizes nila sa pag big latch on, tanan nga unclaimed prizes will be raffled again for the next virtual talk next month. So katong wala pa ka-claim, please, you still have until the end of tomorrow, until the end ugma para ma-claim inyong mga prizes. So unsa ang pwede natong madaogan tonight? So we have one gift pack from GCGMH, 2 Pediatrica gift packs, 1 GCRF face from Beauty and Beyond, and 3 100 peso voucher from Libruhan. And I think magamit ng voucher from Libruhan para mo purchase sa Shopee. 1 cake from Crisa's Cakes and Pastries, and 10 na pulo ka 100 peso load from the Department of Health. Kahangak sa mga pahibalo, pasalamat. All right, so we are now ready to introduce our dear mommy guests. So the title for our topic for tonight is Breastfeeding the Working Mom. So giunsa pag-survive ng mga mommies na purely and exclusively breastfeeding yun sila sa ilang mga anak. So without further ado, let me first introduce our mommy guest number 1. She is a frontliner, a gorgeous mom of 3 boys, medical technologist 2 at GCGMH, has a very wide experience in breastfeeding as she exclusively breastfed her second and third son on tandem feeding. So ningon siya disclaimer nga akong first wala niya ma-BF kay nag-eskwela pa daw siya ato na time, but gibawi gyud kaayo kay until now nag-breastfeed pa gyud ni siya and na mixed feed lang ang iyang anak tungod sa iyang deployment sa COVID situation. So please welcome with the virtual round of applause our own version of Pia Words Back,
in Bohol, Mami Giselle Jan Marapaw. Hi, Mami. Good evening. Kati John, maulaw man sa tanang. Basta, maog yun na akong description. All right. So our second Mami guest is a very close friend of mine. I miss you, Mami. One call away, Mami. She is a nurse by profession, and she was a former nurse educator at Holy Name University, a mompreneur, a mother of 4 boys, 4 kalalaki, and she is Kriza's Cakes and Pastries. Also a Wonder Mama, palakpakan for Mami Riza Maglahos. Good evening, Mami Riza. Hi, good evening. Hello, Mami Jan. Hello. Our third Mami guest is another super mama. So she exclusively breastfed her twin girls while being a full-time career woman and a mompreneur. So a mother of 3 girls, it's a Bing thing. It's an online shop, and she's going to tell us more about her thing later. Let us all welcome Mami Bing Sirohe Chong. Hi, Mami Bing. Good evening. Hello, Mami Bing. Hi, Hi, Miss Jan. Hello. Hello, welcome. And our last, the last but not the least, and the reason why I am hosting tonight. So she is a nurse by profession, a coach, a facilitator, a consultant, and currently the Director of Operations of Fire Recruitment Australia. So former president of JCI Boholana Kisses, training director of Bohol Bloggers Collective, the founder of Happy Nest Family Blog, co-admin of Boholana Mami Tribe, and a mother of a fully breastfed boy, Jax. Also a very busy mama as a virtual entrepreneur. Please welcome Mami Love Liharde. Mami Love, good evening. Evening, Ma'am Ja. Good evening, everyone, mga katribo, mga mamis. So, it's nice nga. Nana ko sa opposite end, dili na jud ako ang host finally. And tungod ni Ana, imo kong gibutang dire, pero it's okay because we are all here to inspire, empower, to support, and to care. Una sa tanan, daghang kaayong salamat sa pagtubag sa tawag. Thank you, Mami Giselle, kay I know you are on shift now. Thank you sa imong mga colleagues nga gitagaan kag time para mo break sa kay mo share sa imong experience. Thank you, Ma'am Riza, Mami Bing, and Mami Love. Salamat kayo sa inyong mga time. So atong topic karong gabi una is about us being working mamas. So murag bugat kaayo siya, murag sayon ra siyang hunahon pero wala sila kabalo nga dako kaayong responsibilidad na as atong ulo atong gipas-an ang atong pamilya, ang atong mga anak. So and combining that with breastfeeding, hingsamot o kabugat sa ang responsibilidad. So nakoy ang mga pangutana is, so mamis na magyud ta, dagko-dagko na magyud atong mga anak, pero mangutana gyud ko, what are your expectations or mga fears about being a mom, and giunsa ninyo pag-overcome kay wala ta mag-expect nga hingani di ay kasayon or kalisod ang motherhood. So let's start off with kisay muna, Mami Love. Pira, Ma'am Ja. Sige. So, ang akong biggest fear as a mom is not being enough. Kay bisan pa og registered nurse ko by profession, and I have my own support group na akong family. Kana bitawng mahadlok ko basig na ay kalit nga needs ang akong anak nga dili nako kaya i-sustain or ihatag. Pero so far kaloy sa Dios wala pa man pod yamo, and sometimes or just recently I realized labi na nag-stop na og breastfeed akong anak kay 4 na siya. Ang na-realize na ko nga most of my fears nara jud sa ako ang hunahuna, siguro because as moms we just want the best for our children. Mao gyud, it's all in the mind, ika nga, no? Mami Riza, unsa imuhang mga expectations for boys man gyud ni imuha, Ma'am Riz? Yeah, same ta actually.
Ah, my greatest fear actually katong first pa lang na akong pregnancy. Aside from because I've been exposed also to delivery room. Aside from the fact nga sakit during labor, much more sa delivery, ako sang fear is the responsibility embedded sa motherhood. So, mahadlo ko kung makaprovide ba ako sa mga bata. Pero sa akong first pregnancy, one of the greatest fear actually happened. Katong nag-Bell's palsy ko until now, naapagani recurrence usahay. So, on the third trimester sa akong first pregnancy, mura kong nahadlok sa mot. So, mag-unsa na lang ako inig delivery ani okay pa ba ka or maayo pa ba ka ko, which is until now na ay remission gihapon sa Bell's palsy. So, kuan lang, gi-overcome na ko na by just taking one day at a time. So, kaloy sa Ginoo, na okay naman po na tayo. So far, okay paghihapon. Fight. Mm. Maayo, Mami Riza, fight lang yun. And maayo ba ya pagka-space ang ato ang mga anak? I mean, at least wala ta pasag di mga kanang gisunod-sunod yun kaayo nga grabe yun magkalisod yun tagon sa nina gyud ta makalingkod. Pero mas okay kay na maayo og space sad. Mura bitaw pod og giplano ang spacing. So hapon ang naghatag nato og kana bang chance nga makasurvive. Si Ma'am Ping, I understand na murag dako ang gap sa imong eldest o sa imong twins, no? Yes. Actually 8 years ang ilahang gap, Miss Jan. So, akong first pregnancy was I was relatively younger pa at that time. So mga 22 ko when I had my first, si Chaska. So si Chaska karon nga year, she's turning 13. So at that time, syempre, because we are kana lagi bata pa man, so ang atong apprehension is that makaya ba ka nako, like am I mature enough? What if na ay kanang maabot nga problem, dili siya nako ma-handle? Na ba ko'y kwarta? Can I support my child? So I think very valid man na siya kaayo nga mga mga concerns. And when it came to the twins, so 8 years man ang gap, no? So mura na sa kung nagsugod uno. Back to square one jud ko. So the apprehension was the same because mura na hinuon siya og hala oy makaya ka ni nako nga duha naman hinuon ka buok imbis nga taas kaayo ang gap, which is 8 years, mura naman hinog na times 2. So murag na siya nga fear gyud nga kaya ba ka ni nako when I deliver the babies, wala ba ka complications, and kanang muna first and foremost maka-provide ba me for them kay syempre doble everything, doble gasto everything. So so aside from that, muna sakto to si si Mami Love nga the fear of not being enough, like will we be good mothers or unsa. So syempre I think common man gina across all of us, no, kana siya nga fear. So kana Miss Jan. Mao gyud, dili lang kanang karon ako sa akong kaugalingon nag-recall ni nun pug ko unsa ako ang mga fears ato sa una. Mga fears actually is karon kay being an OFW mom or so dili ko magstorya nako kay magstorya ko about ninyo. Okay, so Mami Giselle, unsa ang imong mga expectations before nahibalaan ako na sa eskwela pa di ay kadtong naay imong first baby. So unsa ang mga fears, ang imong mga apprehensions at that time? Ang number one good fear yun ako, Ma'am Jan, ay ti Jan kay time. Since siliman bitaw is na yung ko. So, ang gibuhat ato nga time kay nanganak ko, then after sa akong pagpanganak, niuli na ko buhat niya, gibilid na bitaw na ko ang bata. So, mo ginakuha nga, basig dili kaila ang baby na ako nga, mas muduol siya sa uban kaysa nako. So, mo gitong mao ang pinaka fear na ko nga, what if dili kaila ang bata na ako, wala ko'y oras niya kay di padayon na magud ko og eskwela. So, mo na siya. Mo nang isag working ko karon sa second ug third. Nagyon mi family time, ang laag kay manong bawi bitaw sa imong pagtrabaho. So, correct. Bawi gyud, and gimang pugog follow ninyo sa inyong mga social media
pounds and daghan gyud kaayong mga happy moments with you and your family. Going back to katong gingon ako ni Ma'am Riza ganina ba nga kanang properly spacing o kanang parehas na may appear man may upat may upat ka lalaki among mga anak. So nahinumduman lang nako ang gingon sa kong husband sa una nga every time na buntis ko, syempre mag-uol nga happy wata kasabot sa atong gibati mao bitaw may ana. Pero ang ako yung mahinumduman sa iyang gingon is there's always room for another one. So mauning ni daghan kay there's always room for another one man di ay. So wala lang nahinumdum lang ko nga kanang tagaan ra gihapon ta og time, panahon, resources nga para maka-survive. And look at us now. So nadagko atong mga anak, dili na sila kanang alagaon kaayo and nanapot tay mga tagsa-tagsa ka mga advocacies, mga ginagmay, mga business and mao na siya kay sa una raman to karon gitagaan na ta og kuan kay mga strong mamas man ta. So ako pangutana sunod kay tuta sa breastfeeding kay mga work kini si Mami Love o si Ma'am Riza naananin sila sa ilahang working from home ni sila. But si Mami Giselle o si Mami Bing naani sila yung mga offices gyud. So si Mami Giselle naa sa clinic or sa hospital. Lahi-lahi ang ato ang level sa unsa man sa struggles. So how soon after giving birth did you return to full-time work? Si Mami Love kay murag kini kuan gyud ni magdala gyud magbitbit gyud laptop, magbitbit og bata. Actually, I returned to work 2 weeks after I gave birth through cesarean section. Gosh. Wow. Yes, kay kanang actually akong boss ni ingon akong boss nga take the month off ako kang bayaran with pay. Ang ako kay ningan ko ano, mobalik na ko kay amo dini I forgot. When I gave birth, sobra ko kayo nahadlok kay prior to giving birth na realize na ko nga tinuod kaayo ang mommy brain nga makalimot jud ka. So that's the reason why I insisted nga I want to go back to work kay di ko ganahan nga mamami brain ko. Kunya kanang palamuot kay mag-recite ko og numbers backwards or kanang anything lang jud nga list nga mo come up sa akong mind to challenge myself nga naa ba jud ko'y mommy brain. And yes, naa jud ang mommy brain, tinuod jud siya guys. So dawato na lang nato. Pero the work helped me cope nga bisan og naay parts of my previous self nga nawala na ko like my memory, at least ang ako ang skills are still there and it's very important for a first time mom especially to continue working in my point of view kay my work is part of who I am. If it was taken away from me, ma-depress ko og samot with the True. postpartum and all. So there's that. Mao. Ikaw Mami Bing, how soon after birth? Standard, Miss Jan. So, I think cesarean section is 75 days sa Philippines. So, mo na siya length sa ako ang maternity leave. But, actually, murag nakaon sa, wala di ay, wala. Because ang twins, nag-dilate ko early, nag-bed rest na ko at 30 weeks. So, murag na part ato nga nakuha siya from sick leave, but maternity leave is 75. So at least taas-taas yun hinuon yun siya. Pero mo lagi kuwang lang gihapon. It's never enough, no? Yes. Unsa ka taas sa imong bakasyon kay di man po siya actually bakasyon. Di siya bakasyon pero kanang padong na gyud ka mo balik mo di naman kung ganahan mo balik oy. Kanaingon ana. Pero dili sad pwede. Kanana ba murag torn kaayo. Si Mami Riza nakaabot ko ani niya nagkauban pa mi sa trabaho na nagkasige mi kanunay magsige mi ka classmate ani mga buntes. So wala na ko kahinumdom og how soon after birth kanibalik Mami Riz. With my first bago pa ko sa HQ ato from San Carlos. So first pregnancy na ko, first delivery, I mean, nibalik ko 1 month after. So gi-waive na ko ang last, di ba, 2 months na atong maternity leave. So, 1 month ra ko nag-leave because excited mo work balik. Bitaw, aside from the fact nga kinahanglan ko or kinahanglan akong balik ng trabaho, murag
that time bago ko man ko na employ sa HNU, so mura lang na feel na ko na need ko mabalik og trabaho. At the same time, much attention sa akong anak. So, nag-breastfeed gihapon ko at that time. And then, sa second and third, lain-lain na nakukuhan, lain-lain akong experiences nila. Sa second, murag 2 months, i-consume na ko. With my third, nag-schooling ko ato sa law. So, kuan, kanang nibalik ko, ni-resume ko pag magpanganak, ni-resume ko og klase. And then with my fourth, kaning akong ikaupat, nibalik kong trabaho 3 days after. Kay home roman. Yes, pero literally nagdawat ko kog orders after 3 days ko nanganak. Wow. Mutuo ba mo bughat? Kanang tawag mo bughat? Gingon pero kaloy sa Ginoo wala man ko kasuway or katulad labad sa ulo pero manage naman. Na-manage naman. Aritas kuan kayo bese, Mami Giselle. Sa imong first ni balik makadayon sa eskwela. Ang imong Baby tisyan. Nanganak ko ato og Domingo, nibalik ko og Domingo. So 1 week ra gid dibi. Pag uli na mo Bohol, nibalik na po ko og Dumaguete. So dili na siya din. Sa second na ako kay casual pa man ko ato nga time. So 1 month ra ako ang leave niya. Pwede na siguro to extend pero 1 month ra kay wala na ko sweldo. Unya. Sa third, 2 months ko ato kay bago pa ko na regular. So 1 month ang with pay, 1 month ang wala. So ako na lang giagwanta ang 1 month nga walay sweldo. Para kay shifting bitaw niya 16 hours. So awa pang gilubos-lubusan ang mga leave. mao. So kay nakabat na ay lahi tanong na balik dayon sa work na ay gi-consume ang maternity leave. What are the preparations sa pagbalik sa work? Ay ganina ningon si Mami Bing na murag 75 days gamay ra kaayo di nagbalik kay murag kung ugma na gani murag tapol kaayo kan murag may kay dili ibako pa. So unsa ang mga preparations nga gibuhat nimo Mami Bing in terms of sa bata na ba kay bilinan nga na klaro? What about your milk supply? Imuhang naka-build up na ba imuhang stash? Unsaon nimo paghatag sa breast milk? Okay. Imuha ba pong gi-consult ang imuhang company if they are allowing you to have breastfeeding breaks or naa kay own nga space? Okay, so kani siya no kay murag taas-taas ni siya nga explanation kanang with regards no to the pumping to building up stash kana. So initially pag start gyud nako with the decision to breastfeed, the goal was that dili sa gyud ko magpump up until mulapas og 2 months ang twins. So para nga ma-regularize ang milk supply and demand, dili ko mag-oversupply. So latch yun me, always latch, tandem feeding sad me, like Mami Giselle. So we built up the supply and demand unya. When I was ready to pump na, I also asked the advice of kaning ako asang peers. I had an office mate before nga part of Latch Cebu. So ning help gito siya kaayo nako with all my breastfeeding concerns. Siya gito ako ang go-to person if na ako'y pangutana. So naka-help gito siya kaayo about how to build up my stash. So I started pumping mga 2 weeks prior to going back to work. At that time, mo pump ko, when I woke up, mo pump ko, and then nikadlawon sad mo pump sad ko. So naka-build up og small ra jud nga stash, sus kay unfortunately the atoy day nga nag-brown out. So ang milk supply kanang niabot siya sa point nga ning spoil siya. Murag as in naghilak yug ko because ako ang milk supply kanang nangawagtang siyang tanan and I had to start from zero. So by the time nga ning go back ko to work, just in time ra gid kaayo akong supply. So
sa bank, thankfully, very supportive man ako ang employer, no? So I was allowed to go on pumping breaks. Ang ako yung goal adto was that para nga consistent lang yun ang pag-drain sa ako ang breasts. So mag-pump jud ko adto in the morning, mga 10, so mag-latch man me before I leave for work. So I pump in the morning 10 a.m. and then muli ko for lunch para mag-latch na sad me. And then I pump again at 3, I pump again at 5, I pump again after they sleep, I pump at 3 or 4 in the morning. So mo to siya ako ang routine for the next year or so nga katong breast milk ra gyud ang amuang kuan, ang amuang kanang i-feed sa twins. So Kinahanglan gyud salamat sa tag Ginoo. ang atong gikinahanglan gyud kung mubalik tag trabaho unya exclusive Mm. breast milk feeding gyud sa atong mga anak is Mm. panahon og imuhang kanang drive gyud nga mao gyud imuhang gusto nga Yes. exclusive breastfeed ka, walay Yes. duha. Yes. Walay other option nga gihunahuna. Yes. Kay other No option, other option. no kay Kaya mo musik mo give up man siya. Once you have in exactly. your mind nga, uy, naakoy ka ni siya, mo ni ako ang backup plan. If ever dili ni mo work nga di ko ka breastfeed, pwede na ko magkuan ako, mobalik lang ko to ka ng formula. In my mind before, moabot ko sa point nga murag di nagyo ko ganahan kay di naman jud kaapas, Miss Jan. Dili na kaapas ang ako ang milk. So mangayo na ko og kanang milk donations sa ako ang mommies pod nga kaila. Pero thankfully naara man pud gihapoy maabot unya human maka-build up ra kog stash. So never jud na nako na experience nga kanay bitong freezer nga ang stash kay puno kaayo og kanang breast milk nga frozen. Never gid na because kung unsay na pump na ko on that day, possible na siya nga on that day ra sa na mainom or the next day or murag 3 days after. So dili Which gid is siya as in. Maora man jud say purpose sa Maora man gid say purpose. Yes. mo pump ka to feed to your To baby. feed. Ano Yes. sa ka wala. Kay kung Yes. naa Yes. unlimited latch man. Unlimited man. Yes, unlimited. Yes. So nakay tips, mami, kanang unsay imuhang nakay special nga gibuhat nga para naka-survive ka atong murag akong ihap-ihap sa kung kamot murag ka unom 4 sessions 6 sessions man sa imuhang pumping. Yes. 6 sessions ko sa akong pumping. Syempre mag super laklak ko og mga galactagogues. Bisag unsa na lang akong patulan, malunggay, fenugreek, mga lactation cookies, mga unsa pa dinha. Mga unsa pa mag rolled oats ko every morning. Na ako'y rolled oats, na ako'y kanang basta malunggay overdose ko. Bisag unsa na ako makit-an sa baby mama bitaw nga kani kanang tea. kani nga tea kay maka-help siya. Bisan unsa na lang jud akong patulan para nga mutaas. Pero mao lagi. Aside from that, when I went back to work, I had to stick yun to a schedule. So the schedule had to be followed. Dili siya pwede nga kani nga schedule like mo miss ka og usa ka pumping session because if you miss the pumping session, it will weaken your milk supply. So as much as possible, you stick to your schedule. Unya when you are at home, only latch. True. And magsige lang gyud kog ampo nga di ko mahudtan og milk. Kay they say for some lagi nga muhurot daw ilang milk when 6 months came or unsa, but I think it's really supply and demand man god. So once the babies demand this, mo supply gid imuhang body because our bodies are Yes. very amazing. Amazingly made by God. Yes. So agree gyud ko ana. And so ato ipalakuwahi lang si Mami Love ug si Mami Riza sa ilang experiences in terms of kanang sa pagbalik sa work and breastfeeding. Kay murag daghan pug ay siya ika-share. Akong next nga tumbukon is si Mami Giselle kay ang iya hapong field of work is kanang shifting kanang dili ka maka-demand or shall I say kanang mingon kag alas 3 kinahanglan gyud ko mo out ko kay it would depend sa imuhang gitrabaho. So kung mahuman ang imuhang gipang blood test din ha ug unsa pa ana pa siguro ka break. But unsa man jud imong experience mami when going back to work and with establishing your milk supply, giunsa nimo pagbilin sa gatas sa imuhang anak? Wala man ko nag breastfeeding sa first baby ti Jan, no. Sa second baby gyud
isulod gini sa akong utok. Ingnan jud ko sa akong igsuon kay magwangan na mo. Hala pagpatuto ada kay tapulan baka kaayo, which is very true. Kay tapulan jud kay kung tapulan mo hugas og biberon niya. Di pa ka ana magpatutoy ka mo takilid ra kay gawasan nimo imong tutoy. Ingnan ko sa akong igsuon na then what ba kay sige tanaw in social media, Instagram, Facebook niya. Nakita na ko nga hala mga artista di ba kay uso kay nila ang pumping di ba tan. Mao to niya. Dapat sila, napoy mami na po nga ikaila nga Tagaluway nga nag-start po siya og pumping. So, I got curious yan nga, hala, nga din pumping. So, first pump yun na po manual. Sige kung manual pump and then may kay supportive ra po gud akong family siya nga try na po og electric pump. Mao to nag-electric pump po niya. As in, so okay na gid kayo na akong baby mama kay mga utana na po asam ka nakakuha sa imong pump, asa ka nakapalit. Mingon jud ko, i-try na lang baby mama, ubot lagi hunaw-hunaon, tagaan jud ko voucher sa baby mama ani. Tinuod yun. Ako ang second baby, same ra kang kay Mami B nga kana bitaw kung nakay stash for that shift from pod kung kanus ako mo duty. Nya dili lang ko pareha kay Mami B na scheduled lang siya pag-pump. Ako kay kung off ko ti Jan, mag-pump yun ko kana bitaw mo sakit akong tutoy, i-pump yun na ako niya. Matog ang bata mag-pump ko niya. If 16 hours akong duty kay kanabi tang siguro ting dinner na mo niya kung dili busy mga alas 8 maka-pump ko niya. Nya mag-busy na po so mag-agad na po dog kanus mahanaw-hanaw bitaw kay maulaw ko kumuingon sa kuang mga kauban nga busy kaayo dagan kay gi-process nga mag-pump sa ko ha pero thankfully pod ako mga kauban kay very supportive ra gyud kaayo kay yung siya go okay ra ka di ila ding tawag na ko sa work kay mudra. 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 Mudra bells. Mudra bells. Ko niya. Mao to mag-pump ko niya. Ang third baby gyud ako ang pinaka-bless ko og kana bitang breast milk kay naka-build gyud og stash nga usa ka freezer. Wow. Wow. Ato na challenge Amazing. na-challenge magud ko ana kay ato nanganak ko January 2018 niya. Pag April nag-Indonesia mi kay nag-attend mi og kanang seminar sa ACLS nga international sa MedTech niya. Murag ako kay dapat ko maka-build og stash kay unsaon na lang ang milk sa akong baby. Mao to niya every good seminar kato kung nag-seminar mig Boracay ang accessories gid ako ang milk bag, akong pump, akong milk bag nga naay ako ang ice bag kanang bitang na insulator kanang from Ice pack. from baby gihapon mo nagsuki na gid kay. Endorser nagyug ka. Maog yun. One time gi-post gito na ako sa Facebook na for me gid ako gina-share nga akong stash lagi sa freezer like daghan gito kaayo kay ato 2 weeks ko nawala gikan sa Bohol niya nag Malaysia, nag-Indonesia. So, on time, rabot kayo ti Jan nga. Pag uli na ko, usa na ka-stash ang naibilin sa akong baby. Giunsa nimo ang imong gipump from the 2 weeks nga wala ka? Jan, kay first na kong pump, kay Malaysia pa man ni adto kinasayangan, nayabog siya na ako, kay wala na ko siya nabutang og ref bitaw, kay walay ref among hotel. Nya pag-abot ng Indonesia, nalain naman siya baho, sumatog ilabay. Pero good thing gani sa mo ang Indonesia ato nga mong gipuy-an kay naagyoy ka ng ref ang Airbnb. So pag uli na ko usa ka ice bucket akong dala nga milk. Wow. Agi mo ang isa ka buok nga last gipulihan og isa ka bucket. Usa ka bucket. Ayo kay every time bitaw nga nadyo instances nga makalimot ko og dala og milk bag o milk storage. Ako mga once after na kong pump kay adto na ko sa nursery sa NICU department diri niya. Sige ko og donate kay nakalimot na po kog dala sa ako ang milk storage mo tong ma'am kinahanglan mo milk ana mo tong ma'am dad-anan diri mo to tig-donate na po ko dito. Yeah. Nadyo ko'y time nga karon na third baby na ako kay lagi daghan kog stash. Nakapadala ko og Carmen og Dumaguete og Cebu kay nangayo sila og milk stash mo nang naka-build po og friendship mga sa Adventist to siya nakahatag ko niya pila ka stash wala niya pani pag ito kay sa Ocean Jet niya padong na mularga niya ko ginan nga kuya idalian na lang yun ninyo kay kinahanglan nag yun sa baby kay kanito newborn mas gato yung baby nga kinahanglan jud og breast milk niya no to niya mong silingan kung mingon og kanang kay na lagi yung tig-post na ta sa Facebook na ba kay milk stash ana so gladly nakahatag ba yakog ko so mag-donate man po ko og milk stash
So yung nga na Mao ra gyud. kay electric ka nang ako yung pumping kay wala jud ko ka nang oras bitaw nga unsa ako lang jud kay kanang magsakit akong tutoy o kanang free from work lang nga dili na busy o kanang sa balay matug na bitaw ang baby mao po na ako ang way of pumping dili gyud siya Oh. kanang schedule. Tiawan sa experiences ninyo Mami Bing ug Mami Giselle no, grabe ang dili man siya maingon nga struggle kay murag fulfilling kuan man siya. Wa man mo naglisod kay ang inyong gibuhat is walay pare-parehas nga routine nga gi-follow but actually naamoy gi-follow nga routine. Inyong kaugalingong routine. Okay, so ako lang i-touch ni gamay para sa mga mamis nga naminaw nato karon na naata sa RA 10-028 naa dito sa chapter 3 section 11 na tanan nga ako lang basahon gyud establishment of lactation stations. So it is hereby mandated that all health and non-health facilities, establishments or institutions shall establish lactation stations. So the lactation station shall be adequately provided by the necessary equipment and facilities such as lavatory for hand washing, unless there is an easily accessible lavatory nearby, refrigerator, or any cooling facility para sa storage of breast milk, na adyoy mga outlet for the breast pump, na ay table, na ay comfortable nga seat, o na ay mo-follow sa standards Department of Health. So hopefully sa Tagbilaran o sa Bohol, Tagbilaran o sa Bohol, ni follow lang ang ato ang mga establishments. So ang sa mga mommies nga nag-ingon nga wala sila maka breastfeed gyud or nakahat og breast milk sa ilang mga anak pagbalik nila sa trabaho kay wala sila lugar, naatay form nga pwede mo join sa breastfeeding Bohol kay naay form dito nga pwede nyong ipasa sa inyong HR nga naagyud sa balaod nga kinahanglan na ay lactation room or lactation facility. And apart from that, naatay lactation period. 40 minutes for every 8-hour working period on top of the Break. 1 hour nga break. So ikaw na bahala unsaon nimo na buhaton paon ba nimo sa buntag sa hapon 20 minutes each, ikaw na'y bahala. Basta pahibaw sa tanan, mga mommies out there na mobalik na sa trabaho, you are entitled of a 40-minute break, breastfeeding break. Nara na nimo imo ba nang iuli sa inyuha, imuha ba nang ipump, ikaw na'y bahala basta naana sa balaod. All right? Yes. So Yeah, it's paid. Naka-share. it's paid. Okay, sige. Yeah, it's paid. Ako yung i-share ako mga kanang pumping experience ti dyan ba? Nakasuway di kong pump sa ocean jet, nakasuway kong pump sa airplane, nakasuway kong pump sa airport, sa clinic, sa panpod, pag-ibig, kanang mga clinic din nakasuway ko sa ICM, siguro nakasuway po ko mga fast food chain, nakasuway po ko anak every time nga wala jud ko sa balay or unsa ba nga kinang mo tang magsakit akong tutoy anywhere everywhere makapump gyud. Maog yun. Feeling nako just kay daghan kay kag supply. Buyag Feeling nako buyag-buyag. Yes, feeling nako kay kanang daghan gyud kag supply kay musakit man gyud siya. Oo, sakit Nga gyud siya. kana bang murag when you're out ba? Musakit gyud siya. Mukutoy. Oh, yeah. Maog Ako yun. nakapump ko sa salon. Nakapump ko sa salon, sa akong seminar, sa bisag asa sad sa ACM actually. Walay pili, basta naay nursing cover, na imong breast pump, na kay hands-free bra, madagyod siya nimo. Imong storage Correct. bottles. Naay paagi sa tanan. Yes, naagyod. Naay solusyon sa tanan. Naagi solusyon. Basta kay ganahan ka. Okay, so adto ta sa lahi nga side kay kadtog yun kay naagyod sa trabaho, naagyod sila sa ilang workstations. Kining duha nato ka mamis ani giunsa man ninyo ang inyuhang pag back to work, unsay preparations nga inyuhang gihimo na maskin pa og working from home mo, di man gihapon mo madisturbo sa inyong anak while you are working. So what are the preparations you made, Mami Love? Ako, prior to giving birth, akong gi-baby proof akong balay. So, ang akong gibuhat, my husband and I, we bought a bassinet. Ako gid siyang gitapad sa ako ang office setup. Kay muhilak siya, punit diretso. Then every room sa balay namo naay kanang nursing pillow bitaw. Because a good nursing pillow is every mommy's best friend gyud. Yes.
kay not ang baby kay dili raman siya mangita nimo to breastfeed. Sometimes mangita si baby nimo just to cuddle. So fortunate enough kay work from home lagi, so skin to skin galore para gyud si baby dili mo muhilak. Sometimes mag-work ko nga gahubo ko, then naa na ang nursing pillow sa ako ang atubangan, then naa si baby diha naghigda. Then I also got a baby carrier nga kanang ma-twist bitaw nimo ang baby carrier. So adto nga time lagi sirado ra among bay, so usually naka-tank top or spaghetti lang ko nga nakagawas na sad ang akong dede para lang accessible kaayo nya dili man all the time nga magdede na panagsa nga gusto lang ni baby nga nakapilit siya diha, bugunit siya and everything. So mao na ang ako sigurong biggest preparation was asking my husband kay kami ramang duha adtong time nga nanganak ko kay naa akong family diri sa Bohol. So I asked my husband nga to support me in my breastfeeding journey, like adtong nga time jud na realize gyud nako nga dili jud ko makasugakod og breastfeed if walay support sa akong husband, kay iya akong binlandaan og water before he goes to work or kanang malunggay nga juice bitaw, and then iya akong hiwaan og fruits, healthy food, and then inigbalik niya sa work iya jung kwaon ang si baby nako so I can have some time for myself also. And tawag ani og manglakaw mi sa gawa siya jud nay una nga maka-remember nga imo ang nursing cover. Dad kay aron kay aron og bisan asa manggani ko abtan ni baby nga manghilak nga magdede sayon ra kaayo. So mo na ang system ga feed ko sa akong baby, but at the same time it was really a tandem between me and my husband. So encouragement lang pud sa mga mommies karon, labi na nga naatay COVID situation, most of us are probably working from home na. So take the opportunity gyud to breastfeed your children kay makasabot ra gyud sila sa nature sa atong work eventually. We don't have to explain all the time. Makaget ra sila sa rhythm, and what's most important to them is naalang ka, makakita lang sila nimo, makabuot ka nila, maora jud na, and everything follows. Mommy Love, did you express at all breast milk? No, direct lang Really? gyud siya. Yes, as in nagpalit-palit kog mga Avent nga mga bottles kay gana di ko lagi mo office ko nga ni nga na hantud kay wa jud siya nako magamit, gipanghatag ra gyud siya nako kay gihaguan man ko. I tried expressing ang number one reason nga I stopped kay sakitan ko regardless of whatever machine or manual pump I used, sakitan ko. And ikaduha, kapuyan ko kayo manghugas. So, ko di, mag-direct flatching takay, wa ko hugasan. True. It saved me a lot of time. What do you think, Mommy Love, is the murag ka ng pinaka-difference of a working mom nga nara sa balay o naa sa trabaho? O kanang nagyud sila office ba? Sa office. They are two different kinds of commitment, manggod. Kay for me, ang mga mommies nga nag-work sa office, para sa giingon ni Mommy Bing, no, there's no second option but to pump para magpadayon jud ka sa imong commitment. Ang sa ako nga side nga I work from home, kanang singan ani para nako, I always tell myself na naa ka sa balay, maura na imo ang saying kanang kuan bitaw, naara ka sa balay, so wala kaya mo excuse para dili imo malatch imo ang baby. So True. Kagaan naman kaayo ang baby go, they're not that light for a long time, like forever. So while kaya nimo i-carry imong baby, carry your baby, only latch kay they again mukop lagi sila. Akong baby sa una tong gamay pa mag-work ko from home, ug makadungog siya nako nga mo istorya bitaw ko nga English nako kay sa agi lagi sa akong work. Mahilom gid siya. Makasabot lang siya, mahilom gid siya. Oo, mahilom Ka-cute gid ni siya. Jax. Kabogid siya. Kabogid siya sa nature sa imong trabaho. Aware gid siya. And while Aware. I was pregnant, ako pong istoryahon ako ang tummy. Ngayon ko nga, anak mo, ni schedule sa imong mami. Watay mabuhat. Pero at least naaga taga-uban rata. Nga na ba? Easy access kaayo, Mommy Love. Kaayo, Jud. Kaayo. Easy Like, access.
Even Pero going out, my clothes are easy access jud kanunay. Yeah. Okay, so even if you're out, exclusive latch gyud. Yes. Yes. I So don't care. wala Hit din it jud- anywhere gyud. wala ko kabalo nga wala din jud ka-experience og kanang expressing ba. As in There were purely times nga breastfeed. okay. Oh, Yes. now I know. So naanatay resource person kung asa ta mo go to kung natay pangutanag unsaon sa kay naagi siya experience niya. So kita karon dire si nagkuan man gyud tatanan breastfeed tatanan. So possible ta nga mga resource persons na sa atuang mga silingan, sa atuang mga katribo nga mga mommies nga daghan na jud mo message na to ani mami Bing unsaon man ning hingani parehas jud ta sitwasyon. And naman sa breastfeeding buhol, pwede namin makaingon nga si Mami Bing yoy best person makatubag nimo ani kay mao gini iyang experience. So maka-refer na gyud ta og other mommies. So Mami Riza, imuha pod nga sitwasyon kay lahi. Kay naa ka sa balay pero ang imuhang trabaho is ikaw man gud mis mangunay og gama sa imuhang kanang cakes. So murag ay giunsa nimo pag-survive, giunsa nimo pag-manage ang imong breastfeeding journey plus imo pang gi-appeal ang ato ang panginabuhian. Nag-exclusive breastfeed ko with my fourth na. So, ang tulo na ko ka mga boys, wala to, mixed to sila. So, dili na ko naka-encounter o kanang sacrifice yun sa pure breastfeeding sa akong ikaupat, no? So, aside from baking, sa akong ikaupat nga baby na nakuhan man na siya, kanang natunong na nga, buntis ko while nag-start ko, na-ignite akong passion into baking. So, ang pag-humanaw panganak, I was still into online teaching. So, naglisod ko kaayo. Kay ang akong employer very strict in terms of noise, in terms of kanang video. So, naagin may video recording. So, maglisod ko magpatutoy while nakaatubang og estudyante. So, finally, naka-decide ko na i-give up dyan ako ang akong teaching. So, mo to mga ika-4th month ni baby, i-give up na ko akong online teaching kay naa namang times nga dili gyud pwede ang baby dili na makabantay na ko ba nga magsige na siya cry kung although nakapatutoy ko akong gi-hide siya nakapatutoy ko while nag-teach pero maluoy ko sa bata so give up na ko ang teaching focus na ako sa baking so it so happens also nga gamay pa si baby nay kaluoy sa Ginoo nay daghang orders so ako lang yung i-balance. Like, while matulog si baby, di ako maka-focus sa catering sa orders. Pero while the baby is awake, mag-breastfeed din na siya. So, most of the time nga maka-rest ko, makahiga, maka-Facebook, maka-check kung sa orders. So, lisod kayo, murag sa akong fourth, pero worth it ang akong struggle. Until now. Laban lang, yes. mami. Always. Pero always never never that's why express sa akong upat actually so kanay ko upat na ko pure breastfeeding gid siya so mo na nga super clingy kaayo ang bata although naay times nga ang yun din ako umbana nga ikaw na jud bahala ani dili pag yun ako pwede nga kanang ma-disturb pero I make it a point nga every 2 hours naagid ko ikuan naagid ko contact baby so makapatutoy ako kang gi-message sa una Mami Riz na ako ginan na ako ikuan sa balay kanang battery operated na pump. And ingon si Mami Riza, wala ko'y time i-pump ja. sakto gyud latch gyud is kina importantehan. We have a comment from sa ato ang live ana siya na I agree with 100% determination nga mag-pure breastfeed before going to work. Especially kung ang mga tao sa palibot nimo ni-recommend nga i-practice na si baby ug bibiron unya i-formula si baby. I've been pumping at work, in school, to exclusively breastfeed my son for 17 months until na-pregnant tapos ko sa second baby. So dedication is very important. This is from Mami Jane Cahiles. Naay is siya nga there was one time na naa daw siya sa mall. Sakit na jud daw kaayo iyang breast niya paingon siya magpump. Unfortunately, ang ilang breastfeeding room is locked. So, for sa mga cases nga hingani, mamis,
please lang og this is from Mami Concept Mante. Mami, if in case na naka-encounter mo mga ingani, atong i-report. Dili ato i-report nga atong ipakuan para mapa-open nato kay mas basig ato na time close kay Actually, Ma'am Ja, the best thing if naa ka sa mall and the nursing room is closed is to approach security personnel. Kay sometimes ilaan man gud nang i-close kay for security reasons. Kay syempre wala man gud ya mo yung security guard diha all the time. And imagine if ikaw mama yan ay laing musud og kalit, di ba? So you should inform someone para naaboy magbantay ninyo. Cause I heard Yes. isa sa atong mga malls diri one time kanang naalagi sila yung nursing room na ay murag nag-session something. So, Oh. alright. yeah. So, Okay. gi-abuse ang use sa Okay. nursing room ba. Naapoy uban nga, naapoy matug. Kay nursing Okay. room. Mauna. So kinahanglan siguro po nato atong educate ato ang mga kaubang mga tao sa People. Yes. nga kung breastfeeding room, hello para na sa mga mama nga nagpatutoy nga magpatutoy or magpump. And Yes. please kung nay mo ingon ninyo mga mamis na adto lang mo pagpump sa CR. Cannot be. Ikaw No. kuno nag-burger dito pagkaon kung makakaon baka dito or number 1 dili hygienic na unsa. Number 2 mo lagi to kung mag-feed kasi mong anak na unsa ba po dili pwede. So yeah, but I think Ma'am Ja, Ma'am Ja, just Yes, to add on, there's still some ways to go to educate not just the public but also the facilities here at the mall sa ato ang mga nursing rooms because among all the malls here, only one mall has a nursing room nga easily visible and accessible to the public. And I would mention DQ Mall, Mami Ebony, kay siguro kasi si Mami Ebony is also breastfeeding man. So, very accessible siya. Second floor only. Yes. As for the other malls, third floor, Lord God, niya hagdan. Niya, walay tao. Siyempre, if mami ka, na kay diaper bag, na kay baby, na kay pump, bit-bit, lisod kaayo. It should be somewhere nga, dali raon tapod sa mama. I think it's ilang gibutang ato na ako lang pod ning pangagpas ha. Para lang na maingon nga they are having a breastfeeding room pero wala comply. Ning comply, wala nila mauna-una nga dapat ato ni sa ground kay wa man ta kabalo nga kini nga mami na ani toddler nga kuyog. So while gapa breastfeed siya, ang isa dito nagdagandagan sus Diyos ko gikan sa third floor. So also sa ato mga manuwagan tagamay sa ato ang mga establishment sa Bohol na please every floor please. Murag di pa taka-afford na siguro. And the public also po kitang tanan na naatay responsibility nga ato ang ipahibalo na breastfeeding is a norm. It's normal. Kana bang naginakainumdum ko sa una nga nag-breastfeed ko sa kong anak ko niya, nalabyan ko sa amor ko pong silingan niya, gingnan ko niya og ma'am, ayaw pod ka ayaw pahalata. Libog ko unsay ayaw pahalata. Kay breastfeed feed mo ko sa anak. O kasabot unsay iyang pasabot pero siguro ang iyang pasabot is ayaw ani, ayaw daghan nakakita ato sa sulod mo ana ba. So daghan pa kaayo tag mga dapat i-educate in terms sa breastfeeding, especially sa mga tao nga wala pa jud in town, wala sila ka-experience kay ang ilang na hinumduman nga giunsa pag-feed is through bottle. So unfortunately kana siya nga hunahuna mga kaniadto pa na karon we are more empowered and we are more inspired to do what's best for our children. O taas lagi ka gid nga topic igong bitaw ko 1 hour is not enough. Ati Jan, share lang po na ako about anang mingon sila nga your breastfeeding bisag pregnant ka. Share lang po na ako kay kapila ko na ingnan nga ano imo mangyapon patot yun na imong baby nga buntis man ka magsaw na ilahang sana nutrition bitaw. Mga ano ingnan ko wala ko kadungog ana. Naa di na siya nga comment no. Ingnan ko na last time nga kay dako magsige gapon ko patutoy to akong 2 years old bitaw kay nag-abot na siya buntis ko niya mo tutoy gihapon siya nga ay na napatot kay imong bata oy kay magsaw lagi kuno ng sino nutrition something kuno
kay bear man pud ko nila kay kapoy ba lagi manghugas og biberon. Yes, plus na ba niya po'y vitamins ihatag ang ato ang mga OB nato, mga mami. So they will probably amp that up with us breastfeeding while we're pregnant. Pero dili good siya contraindicated nga mag-breastfeed ka Yes. while buntis ka. Kasi Mm. it's normal. Di ka na, di Yes. maputol imong supply while nagbuntis ka hantod sa mga anak ka inigawas sa imo ang baby dede dayon anak go for it kas gaba daan ako dede. Kay True. basi koy hunahuna uban gud ana nga magsaw daw ilahang nutrition sa sulod sa bata o kanang gadede so para lang ma-empowered and maka-realize sila kay one time magod kani di ba galyares kay breastfeeding ko magyud sila kana to memory anang kangaroo mom ba nang tawag ito nga seminar buntis po ba to nakapangutan na jud ko ana nga doc how about kanang breastfeeding nga buntis nga niya mo to niya na si doc nga dili na tino mo wala ra Yes. sa makaingon wala mo dira Kangaroo mother care siguro. Berkat to nga last 2017 Dili na siya tinuod. Mga mamis, pwede ra mo kaayo mag-breastfeed. Tandem feeding kapon ang tawag na to ana. So a tandem feeding is nag-feed ka while buntis ka or in preparation sa paggawa sa imuhang new baby. Sakto tong ingon ni Mami Love nga wala kay problema sa imong supply kay nadaan. So dili tinuod nga magsaw ang nutrisyon kay ang imuhang lawas muhatag ra sa nutrients nga gikinahanglan sa imuhang gatutoy nga anak o sa imuhang gibuntis. Okay, so let's go to last two nga points. Let's talk about mommy guilt. Ouch. Ouch, Mali. How do you deal with mommy guilt when going back to work? Ako sa una kay every time mubalik ko magbalik ko og balik ko larga kay sakit kayo sa dughan nga kanang I don't know. Wala ganito sila nagtutoy. Pero katong first na kong lakaw, ang ako ang youngest, nagtutoy pa. So, ang nahitabo is ako siyang gibiyaan nga murag wala gani ko nananghid. Mo to'y pinaka kasakit nga ning kalit lang kog hawa nga wala bitaw ko nag-gradual og stop unta. Mo tong pag-uli nako the first time, nakalimot jud totally ang bata nako. Di gyud mo duol si Caleb nako. Kanang sakita kayo sa dughan. Unya kanang ang akong duha jud kagabi nga di gyud siya moduol nako mohilak gyud siya. Makatulog na bitaw siya sa iyang ate niya. Duog nako sa kwarto kintahay ana. Mumata siya kadlawon maghilak manawag og ate. Sakita man to. Pagkasunod nga adlaw, wa na jud koy laing opsyon. Akong gikuha ang si Caleb. Ako jung giabri ako ang tanan. Akong gipahikam. Nakahinumdum siya, ning tutoy siya. Namigo na mi. Oh. Amazing. Namigo mi after. Si katong akong youngest na mo nang kanang na guilt pero sige na, past is past. So, kamo. The baby remembers the mom's body, good no? Whether na siya sa sulod or sa gawas. That was a very nice story. Wa kanang mura kog na heaven og immediately ato na time na wala na koy wa ko habang na it would work nga ako ang hingatuon pero ingon ako sige try nako ni kay mao man ni akong pagbiya nako niya mao man ni so nag-iya jung game murag iyang gi-explore gamay niya ning tutoy siya nya namigo na mi so mato siya so Mami Love any like mom guilt going back to work? Yes, a lot. Actually, I have mommy guilt like every day. Kay, it's not that I stopped breastfeeding ever. I always breastfed, but my mommy guilt stemmed from the fact that I'm very busy. So aside from work, I have my advocacy. So there's this Bola na Mommy Tribe. I also go to law school, guys. So murag most of my days are really really very busy, and the way I handle it is I talk to my son every day when he wakes up, before he goes to bed, and every time in between I can. And even if I can't talk to him kay busy ko, mingon ko nga hug mommy be. Yeah. And I ask ba how he's doing. Kay that's all I can do man. And
tawag dito, when my son says, Jod, na Mommy, why are you so busy? Mao na jud na ako ang red flag nga drop everything inahan kamang sa diha pagduwa sa mo sa imo ang anak kay mao na nang basta mo site dili man na siya dili siya demanding nga child. So when he speaks up, it means he really feels that way. So mao na nga when that time comes, ako diyang i-drop everything and attend to him. And this is also what I tell other people nga know your goals, know your tribe, don't overcommit kay your goals will keep you focused but you should have a tribe who understands how to get you there. So, mao na. That's for me. Mao na. Kaning advocacy, it's taking much of your time, sad no? And you are very active with our group chats, with responding to messages, and truly appreciate na naa ka Mami Love and you are part of our tribe. Salamat kaayo gyud. Kay Always a pleasure, Ma'am Ja. mao lagi kay maskin busy jud kaayo na argued gihapoy panahon. Mao nang si Jax, mao nang maskin karon if in case ang inyong mga anak gusto mo dol ninyo, feel free, walay restrictions kay mga mamis bayat ta. So maagi magsamok-samok nato ingon si Mami Bing ganina. Tuwa na ang duha dito nagkuan na nagrambot na. Nagrayot na. Okay, nagrayot na. It's fine. Si Ma'am Riza siguro, si Ma'am Riza iyaha siguro ron takabog asa. Nang giunsa rong upat, lima din sila kabog apil iyahang bana. So kaunsa sila ron Yes, dito. and there's just that liberating feeling bitaw nga naapog kay mga friends like you Ma'am Ja and all the mommies here nga nakasabot sa imo ang giagian nga okay ra bahalag ni magsagit-sagit sa imong likod because been there, done that, normal. Dili bitaw ka dili ka i-judge kay sometimes kanang mga magmugot because of the noise mo na maka-pressure nimo nga oh my god, mommy work. So dapat na kay people nga okay lang, you can be both, you can be anything. Yes. True. Any mom guilt? I think we all have that. Kitang tanan yun, especially even if you're staying at home, even if you're a stay-at-home mom ha, or even if kanang you're a working mom at home, or labaw na kami nga working mom nga mugawas gyud sa balay just to work. Kana I think same ang concern with Mommy Love no nga kanang mustem siya out of you being so busy nga praglisuda kayo squeeze in sa mga times nga you should be there for them but then you are not kanay nga na. So mo na siya how to deal with it murag kinahanglan lang gid siguro nimo i-recenter ang imuhang unsa ba imong i-recenter ang imuhang self like ganang murag constant lang nga affirmation ba nga you are doing your best. Kanay nga na, you are Yes. doing your best. We can only do the best we can. Yes, and the best we can kana nang mo na nay enough para sa ato ang mga Yes. So wala gyud giingon nga kanang never enough kay we're already enough for We are them. always enough. It's just that sa atong minds ba murag we want to be this, we want to be that, we want to do so much more. Unya murag ang ato ang minds are kana bang murag i-manipulate to think nga you are not enough, which is not really true. Yes. Ato ara ng kuan, ato ara ng impressions atong sa. Mo na giingon og imo ra nang una-una inday. Yes, oh. Mami Riza? Yes. Mommy guilt, because I'm working at home, so most of the time makita na ko sila na makakita sila sa akong presence. Pero ang guilt na feel na ko with my first time mom, wala pa kayo experience. Wala man gud ako ma-prepare ako self nga mubalik ko sa work. Like wala na ako ma-prepare akong anak ba. So pagbalik na kong trabaho, pwede gino siyang iagak kay di siya mo fit of bottle. So hila ko ato nga timer nga nibalik kong trabaho nganong nibalik ko dayon. Kay naluwi ko sa bata. Wala na ko siyang ma-prepare like nabitaw tayo preparation before going back to work. Wala ko kay gasalig ko nga muuli ko during break time. So muuli man tuod ko pero sige nagyagak akong anak. Say makatog di siya mo feed og bottle. So katunga time mo gito yung na-feel na ko nga
guilty ko kaayo nga laoy nganong too soon man ko ni balik ang trabaho. Although na akong husband, na akong other members sa family nga mutabang, pero dili nila mapasukay ang price sa baby kung mangita ng breast milk. Moto nga with my second, third, and fourth, ang akong fourth walay problema jud ni siya. Kuya, readily available. So, kung magluto gani ko masige naghilak, stop sa na akong giluto, bahala mo pagod na. Ako sa Mao. breastfeed. Importante nga nakakaon ang bata. Yes. Makapaabot ra ang gipangluto later. Mao Nay, gyud ako'y- no? So Ma'am Jan, ako'y add, ana, di ay kay na ako'y nabasahan. Important lang sa mga mommies. Kanang ug mag-demand atong baby bitaw nga modede, padidian ninyo as much as possible cause once ma-realize nila nga secured sila nga every time they need you naara ka makabot ra kanila dili na sila maghilak kaayo mga mommies. So unlatch please as much as you can. Yes. mm, Latch is the key because kanang to build up supply also. Mo gyud na siya. Because some mommy say nga, hala uy unsa man ning kuwang man ang akong milk, kuwang akong milk kay magsige ra siya pangayo sa akong tutoy bisan og bag-o pa lang ning tutoy mo tutoy na sad. That's actually kanang your body nga kana bang trying to build up the milk supply and your baby knows manggod nga kana bang unsay iyang kinahanglan for his or her body. So kinahanglan lang gid i-only latch. Mao gyud kay naman tay gitawag og calibration sa milk supply no. So your baby calibrates the supply and your Yeah. body calibrates what the baby needs. So mura sila og kanang magbawas-bawas Hand in lang hand na sila, yes. hand in hand. So kung unsa gikinahanglan sa bata mo produce ang lawas. Kung mudaghan na pod ang supply mingon na pod ang bata enough na. Ayo sa kaayo pag produce agkat imong lawas mo respond ra pod. Mami Giselle, Yes, so and just Ma'am Guilt. para sa gingon ni Mami Bing and Mami Love, Jud ang Mami Guilt na kita tanan ana niya. Every time bitaw nga bisag ka nang katugo na bitaw kay 16 hours bitaw ti Jan, imagine na working for 16 hours. So mauli jud ka sa balay dra kanang drain jud ka kayo kay samot nami provincial niya busy. Mo na pero once moingon gyud akong anak og didi ko mami, didi ko wala gyud hubo gyud sa hubo kay ipagkatag ang duha ka tutoy kay ang duha lagi magtutoy mo na ala sige tutoy naman mo diha basta kan moingon nagduy na sila og demand nga didi ko mami wala gyud wala choice. Balik ana miss kwarto maghigda na lang bino. Tuloan na niyo di na sila. Makatuog rasad ka. Ha? Makapahulay. Okay, mura ko gawang way of nga makapahuway ko kay ala didi mo diha ka matong tang tulo. True. Kaya ag hormones nimo adto makapatulog yun nila niyo tulo sakto gyud kaayo. Now we are down to our last na point. Wala man ni siya kanang what are your words of encouragements daw to all our working mommies who struggled with breastfeeding? So lahi-lahi man ta og experiences, lahi-lahi tag nature sa ato ang trabaho, lahi-lahi tag nagian, lahi-lahi tag mga sitwasyon. So as per your situation, unsay imong ma-advise sa mga moms na probably parehas nimong sitwasyon. Say for example si Ma'am Riza, Mami Riza na siya nagproblema siya sa iyang Bell's palsy pero nag-go on gihapon sa iyang breastfeeding. Sa mga moms nga nagningan nga problema the same as you Mami Riza, unsa imong ikatambag or imong words of encouragements for them? Okay. So, ang breastfeeding, just like what we always hear, nga best for babies, best for mommies as well, readily available, economical, so no need to spend. So, ang ako lang ika-advise sa mga breastfeeding moms o sa mga future or soon-to-be breastfeeding moms, kuan lang, padayon ng kanunay. Naamang ko iban mo yun kasi ganit madunggan nga. Alo, di man ko kapatutoy kay wala man ko'y gatas. So, murag misconception bitaw na nga it's not possible na wala tay gatas. So, naagid na siya ang pagpa-latch na kulang ana. So, ako silang i-encourage nga mo if possible breastfeeding lang ta. I'm actually one of the breastfeeding advocate. Mo man ay health teaching na to sa una kanunay sa atong Yes. community health nursing. Sa mga sa balay nga mama, mag-expect nga nag-breastfeed sila pero naiuban nga dili. Nag-mix sila. So,
let's maximize our time while na ato sa balay because breastfeeding, aside from is best for the baby, for the mommy, it will create bonding. Wa na kay Yes. nahon kay readily available, the temperature is always ideal, di na kinahanglan mag-init-init ng tubig or sa panadika. So make the most of it kay dili na time will never pass again. So once maabot na sila mga 2 years old or 3 years old or dili na sila mangita sa imong breast milk, it will never happen again not unless kung mabuntis na sad. So especially karon sa pandemic, wala to tay gasto na ni so dili maglabad tong sa batas. True. And that kung breast milk imong bata or exclusively breastfed, experience din ako nung na-compare nako sa kong tulo nga kaning ikaupat, wala ni siya nakasuway og mga sakit-sakit. In fact kani iyang pag-erupt sa iyang teeth wala mi kabantay nga nitubo na day siya natubuan na day siya ngipon. Kay pag feed na mo dahil one time nitingog ang spoon nana kay teeth day baby so pagtanong mo nana today pero wala siya niagi og mga kalibanga or unsa pa na siya sakit-sakit unlike sa kong tulo. So ma-prove din ako nga breastfeeding is really the best. Yes, it's really the best. And ako lang idugang sa giingon ni Mami Riza na ihang fourth child wala nagkasakit. Pero it's not a 100% absolute guarantee na dili magkasakit. But if your child got sick, your child would have been sicker kung wala ka nag-breastfeed. So, dili gan mingon naman ubang mothers maingon nga na ingon og mag-breastfeed dili masakit ngano nasakit man gisipon malagi na kon uy mami siponon gyud tang tanan na gyud tay panahon nga muluya ta pero kung wala ka nag-breastfeed mas nagsakit ang imuhang anak so na-lessen na ang times nga nag-worry ta ni-leave ta sa work kay ning attend ta sa atong mga anak nga nasakit so mo to siya. Thank you Mami Riza for your time tonight. Salamat siya kaayo. Mami Bing, words of Yes. Words of encouragement. So, kuan, katumagod akong first, di ba I mentioned nga sayo ko nabuntis adto ni Cheska. So, during my first, wala gyud ko nag-think actually nga mag-breastfeed ko niya. Natungnan lang ko adto nga ako ang pedya was pro breastfeeding kato si Dr. Sulay sa Changwa sa una. Unya iya jud kong gi-push. So, mo to siya ang time sa katong bata pa ka niya human hala, nag-bleed na akong nipples kana ana. Di sige lang i-latch lang gihapon i-latch. Although kanang lahi sa nang iyahang iyang approach pero naka-breastfeed yun ko ato ni Cheska for the time no nga katong maternity leave ko. Pero I had to go back man to my work sa Cebu so na stop gyud murag ko anto siya forced winning gito siya which is I didn't want that to happen sa katong kani ahong twin. So my twins are actually 4 years old already. When I started katong it's a decision mo that you make pregnancy pa lang daan. So when you are pregnant, you have to if you decide to have to breastfeed your babies, murag imuha gid na siyang pangandaman sukad pregnancy nga stage no. So you have to research, you have to read, you have to kanang prepare yourself emotionally, mentally, unya physically na nigawa sa baby. So at that time murag hala mamalit ko sa kato pareha mi ni Giselle nga mamalit na ko sa baby mama kay i-prepare na lagi nako akong self ning palit na ko og Spectra kanang S1 o di ba ning ko ana sad ning promote na sad pero kuan grabe gyud na siya ka trusting nga pump nako as in if wala na siya nga pump I would not have survived 2 years of pumping at work. So kuan actually dito na gid siya nako na learn ang whole kay mo lagi as I said sugod uno man gyud ko so 8 years ang gap so when I gave birth to the twins plus twins pa gid sila I had to learn kanang from the very start so katong cradle nga position tagsa-tagsa sila nako i-cradle until the time nga nakahibaw na kog tandem feed so I had this pillow nga
ang nga niya is Twinsy pillow. So I'll share, maybe I can share later on. Unsa akong porma no on a kanang tandem feeding pillow. So actually dili ra siya you. So mura siya kanang basta it's a very big pillow niya. Ako to sila ipatong silang duha and you would tandem feed, but I could not tandem feed them until muragding reach sila more than 1 month because they were so tiny. Unya kana I think it's a decision that you have to make every single day, and it's important nga ang imuhang support is really there, like for your kana bang imuhang immediate nga family. So your husband has to be 100% kanang all in gid na siya, dapat supportive gid siya, or your kanang members of the household, ang kanang imuhang yaya, ang kanang imuhang caregiver sa mga bata when you leave for work, they have to understand nga mao gid na siya ang imuhang gusto ma-achieve. If you want to breastfeed, they have to understand kay nara bay mga yaya nga magbuot-buot. 'Di ba? Like they want nga kani nganong dili man nga sa bukid kay katurang kutaw-kutaw lagi formula, because in the TV mo ilang makit-an nga naay mga nutrients aning formula milk. That's what they see. So aside from that, kanang kinahanglan lang jud, as I said earlier, ang ako amang gong kuan ato was that I had to have a regular schedule because ang akong supply was really just enough. It was not dili siya kanang overproduction, dili kay ko daghan gid og milk, unlike Mommy Giselle. Ako as in just in time ra gyud ko, I had to pump on a schedule just to keep the supply up. So mo na siya for mommies who encounter the same problem, mo na siya, you have to stick to a certain schedule. You also have to eat well, you have to hydrate, you have to drink water, you have to sleep well, because ang stress will lower your breast milk production, and lower milk supply will lead to stress. So murag vicious cycle siya, and you have to manage as much as you can para nga ang imuhang milk supply is high. Pray, magsige lang tag-pray nga padayon ang Ginoo maghatag na to og milk, no, to provide for our babies. And yeah, lastly, dili na forever ingon ana mommies. Dili na sila forever young. So when they are, muna as Mommy Love said, so long as you can still carry them, only latch, provide the best milk for your baby, which is breast milk. Unya, just to end it, no, ako ang twins were breastfed nga murag nagpump ko until they were 2 years old, and I successfully weaned them off katong ready na gyud ming tulo when they were 3. So 3 years me nag-breastfeed with my twin girls. Congratulations! Talagsara kaayo nga madunggan ako nga 3 years unya exclusive unya twins pa jud. Yes, actually makahilakon ko Miss Jan magstorya. Ma-emotional ko galit. Okay ra ma-emotional kay we're emotional beings man. So I know, right? So ang story ang ato ang mga gipang share karon kay in a way maka-inspire gyud sa ato ang mga mothers, and kanang they have somebody to look up to ba. Makaingon sila nga si Bing man gani, si Mami Riza man gani, and murag fulfilling po sa atong side na makatabang ta to share our experiences kay naa jud gihapoy mga tao or mga mommies nga having the same experience as us. So Yes. thank you kaayo sa pag-share sa mga experiences, Mami Bing, and grabe Thank you for inviting. for 3 long years I think kung nagsigi og gukod nimo niya sige tag dili magkasinabot niya. First latch on, pag second latch on, hanya kanang wala magkasinabot, so karon na nakita na jud ta. And we look forward. Actually, Miss Jan, no, kanang ang ako gyud unta no is kanang nabito gyud tay kanang latch counselor. Actually mo kuan man gyud unta ko ana oy kanang mo study gyud bitaw ko as latch peer counselor. Dili lang gyud siya mo fit sa ako ang schedule oy. Kay mao lagi kanang we have already we have you joined Breastfeeding Bohol, Mami Bing. At sama na sila atong buntis ko sa atong nanang twins. Oy my gosh. Wala, grabe ang struggle. Grabe jud ang struggle. As in di gyud ma spelling. Kung lisod ang usa na unsa na ang duha. True. Mo na nga makahilak jud ko. So our latch counselor
course, our mga breastfeeding peer counselors nato si Mami Hana, Mami Nicole, Okay. Mami Gian, and Mami Carla. And Mami Gian is based in Canada pero willing ra siya mo help nato kay taga Bohol ra gyud po siya. Si Mami Nicole is in Cebu pero willing lang gihapon siya mo tabang. Mami Hana and Mami Carla naa sa Bohol karon and sila boy ato ang runner as of the moment kung naatay mga breastfeeding concerns sa ato ang Okay. atong beloved Bohol. Thank you, Mami Riza and Mami Bing. Mami Giselle, so unsay muhang words of encouragement kay murag grabe ang Ako, experience oy. maingon ti John, based on my experience lang yun kay if determinado lang yun ka mag-breastfeed, then you can do everything. Kaya nga na nagyo ba kay just like me murag Ancho ko nga, mag-breastfeed akong anak kay aron makasave ko kaya may na lang na ako yung palit og gatas, palit ng pang-artist akong kagaling. Which is true, di ba? Mao Anyway, gyud. Monarch. So if you're 100% determined to breastfeed your baby, then you can really do it. Kay I already kanagdagan na jud kay ni inquire na ako like how did ngani akong breastfeed nga gamay ra akong supply din. Ako jud lang ingnon nga basta kaya ra lagi na once you are determined to do that. And then support just like what Mommy Bing said and Mommy Ritz nga kinahanglan jud kag supportive pod nga husband or partner since we're not yet married or support po sa imong immediate family kay lisod pud kaayo nga ikaw ra ang gustong magpatutoy niya ang uban po nimong kauban sa balay dili. So mao to nga thankful ra po ko kay there are just naadyo instances bitaw nga mo duty ko kay makuwangan ang part sa pump kana bitaw mawala nang idiretso sa tutoy kanang ang iyang kuan niya or mabili na nga ako ang katong machine gyud naka-experience ko nga mag-squeeze ako sa kong tutoy ti diyan nga mura ko gapasiri mo na murag Oh wow. kanang hand expression. It's more it's niya. Mo na akong mga anak kanang tulo ka baby, may siya may facility sa daw milk. murag himong duwa-duwa sa mga bata. Pero mo na po tong kinamagwangan nga lami man day kag which is konsensya siya gamay nga lami man day pod imong milk no. Murag mo which is mommy guilt pod siya actually ngay wala siya ka experience nga na niya. Mo to determination number 1 yun na is you are dedicated and you are determined yun. Mo yun na and you have a very supportive kanang family kay sa una man gud kay since naaman jud ko tigbantay ato sa una baby pa sila kay lisod dito biyan kay both of our working man yun ya lahi pud ang way of schedule sa fire so mo na matinga sila tong yaya sa una nga ngano man ning imuhang gatas day nga naman gisulod sa bag kanang milk bag bitaw siya nga oy nga na niya mo istakan ra nga palana running water or kanang warmer bataw nga so kanang ano gyud swerte ra gyud siguro may ngarong panahon na mga kanang generation jud ti dyan nga nanay mga kanang site bitaw nga easily accessible ang mga breastfeeding nga needed nimo so baby mama warmer makapalit ra ka murag ingana bitaw sa ICM nga na ay milk storage makapalit ra pug ka murag karon nga generation kay it's easy to pump if you are really wanna try and wanna do murag ingana like Yes. so murag all the resources gihatag nagyud nimo na ana sa imuhang nagyud Yeah. execute. You execute kay all the resources na ang mga partners nato karon they are more aware and sa kanang mga new millennium partners kay kuan sila kanang very supportive and not only that sa kana po mga new generation karon mga sa mga millennials mo kuan gina sila mo enroll gina sila mga classes mo blend in with the group of moms na parehas sila og advocacy parehas sila og gusto sa kinabuhi mo na ni mga bag-o karon kaysa asa-asa pa nila ipang-spend ang ilang time which is beneficial pod kaayo kay daghan butang matabangan. So hence our Bolana Mami Tribe, we are group of mommies nga parehas og advocacies in life. Parehas may og kanang murag wala ra ning kalit ra baya pod may og nagkikita murag we are destined to be with each other. Murag ingana ba nga kanang pag-abot parehas may og gustong may tabo so naa ang Bolana Mami Tribe. Pero ang breastfeeding Bohol naa lang na kanunay naa ang atong support system dito. Mami Love, finally, it's you. Unsay mo ang words of encouragement? Alright, so I'll keep it short, guys. No, number 1, know yourself. Number 2, know your goals, and number 3, know your tribe. Know yourself because
you will be your biggest enemy, your biggest critic, but at the same time, you will also be your biggest supporter. Just tell yourself nga kaya nimo because kaya man jud nimo. Technically, di man ihatag sa Ginoo ang imong anak nimo kung dili nimo na kaya. Number one. Number two, know your goals. So your goal is to continue breastfeeding. Set your goal na ganahan ko mag-breastfeed siya up to 2 years, 3 years, 4 years, and focus on that goal because as long as you are focused and determined, wala gyud makapugong nimo. Your breast milk will come, it will flow, and it will always be there. Cause again, imo ang brain part sa imong body. Sumpay ra na sila sa imo ang boobs. Magstorya na sila bisag kabaw ka og dili nga. Oy, pag milk diha kay ako nagsulti ko nga maggatas jud ka like forever and ever, char, forever and ever. Char. Yeah. Know your tribe, so know your support system, like sakto na teach your husband, your family nya dili man na sila all the time attentive, so kanang you just drop tidbits like oh tan-awa si baby oh kanang bright lagi siya kaayo kay ba baka niingon si kuan ana na ka mag-quote niya ay na din na sila maka-realize na bitaw no or so include them in the learning process because your motherhood is not just your journey, it's their journey too. Because you are a different woman when you're a mother versus ikaw nga single lang ka nga wala kaya mo worry in the world. And also, drop the Debbie Downers and the negative Nancy's kanang moingon nimo nga dili nimo kaya or moingon nimo nga busy ra ka kaayo or moingon nimo nga naa na may kanang formula feed. So you don't need those in your life, and I'm not just pertaining to those kind of people nga block sa imo ang breastfeeding journey. If you feel like there are people who stop you from becoming the kind of mother and the kind of wife that you want to be, then cut off those people because you will realize na in your journey as a mother, you don't need a lot of people. You just need the right kind of support. Martu. Hala, si Ma'am Ja kay na frozen. Ma'am Ja. Oh no! Ang Ma'am iyong Ja, signal. ayaw ko pa switch siya as host. Ma'am Ja, kay nalipay ko kayo nga guest ra ko today. Ining Ma'am freeze Ja. siya. Bitaw. Oh, so anyway, sige, ako na lang i-assume kay 7:30 na ra ba ning lapas time dan manihapon pa sige ubang mommy. So thank you so much Ma'am Riz, Ma'am Bing, Ma'am Giselle for Thank joining you. us today and for sharing your breastfeeding journey. I hope ang mga mommies nga nag-listen today ma-inspire mo and know haning commit ba sila nga motubag sila og questions. Know nga Yes. if you have questions, reach out to us and we will refer your questions to the right moms and they will more than gladly help you with your questions and in your breastfeeding journey. So again, thank you. Hope you found this talk helpful. Thank you to all our sponsors for today, to our listeners, and please stay tuned while I hand over to Mommy Hannah and to Mommy Carla for the raffle of winners. And Ma'am Janice, okay ra nga nawala ka, Ma'am. Wala na siya na freeze. Ayan na. Nana siya. Nana ba siya? Nawala ako ganina. Mura ko gala. Okay. Ingot, pero Thank kabalo you na naman po mo on your behalf. Yes. Thank you. Thank you. Thank you, Mami Ping Sige. again. Thank Thank you, you. everyone. Thank you, Kayo, for having us. Bye. Bye. Thank you. Thank you. Keep safe. Keep safe, everyone. All right, so ato ang next week, next month, we were planning na dili sa ta mag weekly talk, but sometime in September na atay isa pa ka talk siguro nga ato ang buhaton. We will just post it in the page. Again, so this has been your Ate Ja waving bye-bye. Bye-bye Pilipinas, bye-bye Bohol, bye-bye Tagbilaran. Good night, everyone. Bye-bye. Good night. Good night. Nagpakinapera ako. Tara ako kasi nakadaog sa kuan. Post sa stop.
I'm done. I'm done. Ah. What? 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 Happy ka. Hello. Yeah. Good evening. So, reminder lang for the winners must message the Boholana Mami Tribe page 24 hours upon the announcement of winners. Failure to do so shall forfeit your prize and then be raffled on the next virtual talk. Prizes must be claimed within 6 days of announcement or prior to the scheduled talk. Prizes in any way should not be sold for the purpose of gaining profit within or outside the group. It may, however, be given for free or passed on to others. Winner should shoulder shipping fee of items if winner is not in Tagbilaran City. So we are going to raffle now. For a moment. One gift pack from GCGMH, two Pediatrica gift packs, one GCRF face from Beauty and Beyond, and three 100 peso voucher from Libruhan, and one cake from Craze's Cakes and Pastries, and 10 100 peso load from DOH. So first to be raffled is the 10 100 peso load from DOH. Next one. Second one is Jessa Yamuta. Uy, nawa ko. Alis ako sabi. Sorry about that. So second one was Miss Yamuta, and the third one goes to Gia Marie Cesar. Fourth 100 peso load from DOH goes to Melody Baldivino. Fifth one goes to Concepcion Mante. Sixth 100 peso load goes to Stephanie Pakatang. Next is Sandra
Torcolas. And Marianne Borbano. So the next one is one cake from Chris's Cakes and Pastries. And the winner is Lady Light Kailing. So this is the winner for the first 100 peso voucher from Librohan, Miss Gail Kate Gules. Second goes to Wineth Bolosito. And the third one goes to Jennifer Manlangit. So the next one is gift certificate from RFAs from Beauty and Beyond goes to Vic Jason Mikutuan. Next is two pediatrica gift packs. One goes to Jonathan Lauta. And second goes to Shandy Faye Baluka. And the last one is gift pack from GCGMH. Congratulations, Miss Janice Busio. All right, good evening and God bless everyone.